Sa tanang linog na kung naagian goy mo gyud ni pinaka worst nga di na gyud nako malimtan ba. Kana ganing halos makapanawag na lang kag mga klase mga santos ba makaingon kag Lord mao na bagha ni kay perti yung pagkakusuga karon pagkalinuga ba daghan kay nga tabunan mga balay mga tao ba na diha hasta pagkaluuyo perti ng pagkaninduta pagkabuhat sa dalan bisag tagduha ri kabilya og kirin dapita nga perti ng pagkahawana highway man ni siya pero namura naglasang pero kaloy-an sa Ginoo wala gyapon tanya gipasagdan kay nakabuhi pa man ta diri dapita bisag na nga pahak na mga poste na nga tumba na diri perti nagwag ukal condolence kayo sa mga pamilya nga nangamatay karong linuga no wa gyud tay mahimo ani kundi magampo na lang ta sa Ginoo maong bakwit na lang jud nga wa sa oras so diri ang dapita goy no bisag nalinugan ta mo volunteer gyapon taghatag kay perteng pagkalisura diri adapita way makaon daghan salamat sa palga no nga mao'y nag-sponsor ani among ipanghatag dito sa bukid no kay daghan jud kay ron nga pamilya nga gutom ba bisag perteng inita smile gyapon na akong kauban no ayaw lang yun napansin na kay liki man na diri ang dapita goy kung nakita ninyo pasulod na midria sa barangay Baliton mao pa ni ang una nga landslide goy perti ng pakadakua kay ang target na mo tagaan karon barangay Rio bahala ginagmay gud goy basta kay makasurvive ra sa pila ka adlaw ba ana ra goy perti pagkaninduta sa panahon ay murag wala giagig linog ba samtang gabiyahe midria goy padulong dito sa barangay Rio kay murag layo-layo dito dapita ba naami mga nagian diri dapita goy nga nagbarong-barong diri sa daplin sa kalsada kan mangayo ganin sila tubig ug bugas gustuhon man namo mohapit diri agoy kung manghatag sila kay murag dili na jud mi kaabot among dala dito sa Rio ba kay kini among mga dala goy kay nakapangalan naman ni dito nga mga luoy pud ba tuwa sa bukid goy kanang dili na jud nila maatuan or maatuan man lang pero panagsara ba grabe sa tanang landslide goy mao gyud ni akong nakita nga pinakadako na gyud na ako'y nadunggan istorya goy nga naa pa doy bandre sa ilalom nga hantod karon wala pa daw nakuha murag mo action pug og tuo diri dapita goy kay murag nanimaho pud siyang taypa ba langsimon gud kayo unta dili pud tinuod oy kaluyan lang murag hapit na jud may naabot sa among adtuan goy ang langit perte na pong pagkaituma pero okay lang na siya smile lang teterada ana raman na para sa bayan kunuhay ba bayan nga hastang pagkagubuta linugar ra perteng malasa so naabot na gyud ta diri goy no gi prepare na nagoy kay para mahatag na sila kay para makauli na pud may perte na pagkaituma sa langit ba grabe ning lugar ra perte pagkalayo ba layo sa ayuda sa gusto pa mohatag ning lugar ra tuyoon jud yung adto ba makaagir man naay mga landslide sa mga dalan pero makaya ra kay ginagmay ra man pero dili lang jud ta kumpiyansa goy kay daghan kay mga nadisgrasya ba kana mga nadritso sa pangpang gani loose break kay perte pagkatag-asa sa mga lagsungon ri ug tangason bisan unya kita ni tagaan sa ayuda ba simbako oroy bisa ginagmay ra ni among dala goy perte na jud nilang pagkalipaya usbo na goy salamat Rio sa pag-welcome diri sa mo unta nalipay mo nga naami diri karon nang hatag sa inyo magampo na lang jud ta nga dili na jud mausab nga linuga perteng pagkakusuga og diri lang sa taman kay murag misukan akong kauban